Medical team sa AFP ug security force sa PNP nga gikan kauluhan gideploy sa Davao City human gipailawom sa General Community Quarantine ng siyudad sukad ni atong Biyernes. Atong sayron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara ang gi-deploy nga AFP ug PNP personnel gikan sa kauluhan mutabang sa COVID-19 response sa Davao City. Alas 11:30 kaganihang buntag niabot sa Davao City ang AFP medical team gikan kauluhan nga gilangkuban og mga doktor, nurse aron mutabang sa pagbatok sa nagasakang COVID-19 cases sa Davao City. Para bang ma-complicate natin yung nangyari sa Cebu. If you can remember Cebu, then the AFP also nagpadala din ng team. Sana ganon din ang mangyari dito. Ang 25 ka medical personnel mudugang sa medical staff sa Southern Philippines Medical Center sa pagatiman sa mga COVID-19 patients. Ang presence nyo, malaki masyadong tulong kasi alam nyo po, continuous po ang hiring namin sa nurses and doctors. Pero dalawa lang po ang nag-apply, tatlo, ganon ka. Yeah, it's really, we're actually very desperate when it comes to hiring. Niadtong Sabado, 26 ka Special Action Force usab kon SAF troopers sa Philippine National Police ang gideploy sa Davao City uban ang 48 ka pulis gikan sa Regional Mobile Force Battalion aron mutabang sa pagpatuman sa COVID-19 protocol. Ilabi na karong gipailawom sa General Community Quarantine ang dakbayan. Daan ang giingon ni National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang pagtugot sa home quarantine sa Davao City ang pinakarason nganong migrabe ang kaso sa COVID sa syudad. Butang nga gilimod ni Mayor Sara Duterte. Ginakuha dayon kuno ang mga magpositibo sa COVID o gina-confine sa mga isolation facility. Giklaro usab nga mga close contact lang ang ginapa-home quarantine samtang ginapaabot ang resulta sa swab test. We don't allow home quarantine already kasi alam mo as Filipino culture kasi pag home quarantine ang bonding close limit kasi ang family ng Filipinos, no, so home quarantine mo sila ang transmission is actually very high risk. Samtang miabot usab sa Davao City sa Presidential Spokesperson Harry Roque kaganihang buntag uban sila National Interagency Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., Deputy Chief Implementer for the Visayas Mel Feliciano, DOH Secretary Francisco Duque III, DBM Secretary Wendell Avisado ug ubang cabinet members sakay sa C-295 sa Philippine Air Force aron makigpulong kang Presidente Rodrigo Duterte. Lauman nga unyang gabi mohatag sa iyahang public address si President Rodrigo Duterte. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.